Nak, kumusta inyong exam? Na zero lagi ko, Nay. Mao ba? Maayuha man din imong pagaliwat na kung anak ka kaoy. Inguna na jud ko sa una. Mao ba, Nay? Oo. Aw, okay ra. Unsa ko'y okay? Okay ra gud, Nay, nga naliwat ko nimo sa paagi ngayon, nana. Ang importante, nga wa naliwat sa naong. Ga, mukaon kag tilapia? Aw, oh, good. Ugna Aw, kun mauna, tana. Asa man ta? Sa merkado? Dili, oy. Asa man di ay? Sa kusina? Ay, di pod. Kaya sa man di ay? Aw, asa pa man di ay? Sa kwarto. Doon na di tilapia sa kwarto. Doon na, oy. Napagod naman gani. Ayo! Nga na magsigit-singgit man, huwag mga ayo! Huwag mo gurgur ng singgit! Magsigit-singgit man hinoon, nga di man tabungol! Naamoy Xerox dirite? Pila man ka sundrox? Xerox ba, Xerox? Sa ipagtuon ni mo sa mong tindahan! Buti ka? Kay naay detox?